Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, ni anata sa misa sa katapusang panihapon sa atong Ginoo didto sa lugar diin padung na siya dakpon o silutan sa kamatayon. Iyang gisugdan ang pagtapos sa iyang misyon pinaagi sa Eucharistia. Gitukod niya ang Eucharistia tungod kay nasayod siya nga ang iyang presensya kinahanglan gyud intimate natong tanan. Busa mataghimo nato nining misa sa katapusang panihapon atong hinumduman nga ang Ginoo gusto gyud nga mosulod nato isip kalanon aron maliwat gid taniya, manuhot-suhot gyud ang iyang presensya dili lang sa atong hunahuna o kasing-kasing hasta sa atong mga kaunuran, kabukugan sa tibuok natong pagkatao. Ato siyang dawaton niya kay pulos man ta mga makasasala, atong iampo ang tanang mga makasasala nga maghinulsol na sa mga sala, muhunong na niining mga yawanon nga mga buhat nga mo'y hinungdan ining daghang kamatay o katalagman sa kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi aron mulambo ang atong katilingban, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, ato sang iampo nga malig-on sila batok sa mga tentasyon ug ilag yung masinati ang tinuod nga kabalaan sa kinabuhi ug sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan, ania kami nagkapundok aron makigsalo sa panihapon nga gihikay sa imong bugtong anak aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kining gihatag kanamo sa hapit na siya magpakamatay o gitugyan sa gistugyan sa simbahan aron sa ulugon ang bag-o og tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhi niining Eucharistia makaplagan namo ang bug-os nga gugma og kinabuhi pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok kalipundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw niining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan, mag-agad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot, laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig, mahimo nga magpili kamog karnero o kanding. Lami nga kini hangtod sa ika-napulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihawg mga mananap pagkagabi. Unya magkuha silag dugo ug ipahid diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabhiuna aslon ang mga mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ingna ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabhiuna suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao ug mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto, ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayloan ko kamo, ug walay kadaot nga moabot kaninyo, inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa, mahimong halandumon alang kaninyo, sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang kalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan,
ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis nga atong gibinensyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buutang mga alagad. Imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babae. Imong gilugti ang akong mga talikala. Ang kalis nga atong gibedensyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitimanan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Bisperas kadto sa pangilin sa pagsaylo,
Nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya nining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga aniya sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus, nagitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom, o nga siya gikan sa Dios o moadto sa Dios. Busa, mibiya si Jesus sa lamisa, gihukas niya ang iyang sapaw, o nagbakos siya toalya. Unya naghuwad siya tubig sa planggana o gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an o gipahiran sa toalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro o si Pedro mingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat. Apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na, ug dili kinahanglan nga manghugas pa, gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na, gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa mingon siya, kamong tanan hinlo na, gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil. Gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang mga sapaw, ang iyang sapaw, o bibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo o Ginoo, o husto kana kay mauman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo o magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, paghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako ninyong panigingnan, aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unsay inyong bation basta Semana Santa na, labi na gyud og Huwebes Santo, malipay mo o maguol? May tingog. Maguol o malipay? Kung maguol gani mo panahon sa Semana Santa, pasabot mga yawanon mo. Pero malipay gani mo panahon sa Semana Santa, pasabot Diyos non mo. Nga naman, kay human naman ang atong kaluwasan, igo naman lang tang mihandom og misunod sa ginabuhat sa katawhan nga nag-una nato, katong sikit yun ni Kristo ba? Nga kinsa man to sila, ang mga apostoles o unang mga nagsunod ni Jesus. Matod pa ni San Pablo diri sa
ikaduhang pagbasa nga ang Ginoo iyang gihandom ba sa nanihapon sila mihatag niadtong maong pagkaon nga iyang lawas. Nya ningon din sa diris conclusion, kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. So kining atong misa, kini karong atong misa karon, atong gi-review ang unang misa nga gihimo ni Hesus nga diin siya nahimong pagkaon. Siya mo'y nagmisa pero siya say nahimong pagkaon. Nya kinsa may nagrepresent sa iyang kaugalingon isip pagkaon, kadtong pan. Kadtong pan nga iyang giingon, kini ang pan. Kini ang akong unod. Nya ang nagrepresent sa iyang dugo, ang kupa. Kini ang akong dugo. Matod pa niya. Nya siging subli-subli ana hangtod karon, hangtod sa katapusas kalibutan, mao na gid na ang kamatuoran. Mao na malipay gid ta. Kaya nga to dayng gikaon inigmisa si Kristo. Gilingay mong tupad. Ing na ganahan ka mo kaon o Ginoo. Okay. Ganahan. Ay, naidaghan kaayo, mutanaw lang, di gyud mukaon. Mutanaw lang. Nganoan, kay lisod, kay mukaon ta, o niya, dili ta preparado. Kung naidaghan nga babag dinhi sa atong kaugalingon, o niya, mukaon ka, pataka kag kaon, imbis makabuhi ang imong gikaon, makapatay na nimo. Nanglitan og taas kay kag kolesterol, purting lamias litson. Sawan, mukaon pa ka dili. Aware ka ba? Nga purti na gyud nimong taas ang kolesterol o nya blood pressure pa nimo erratic na kayo, mukaon pa kag litson dili. Sige, paghikog. Taas kay kag sugar, nag kidney failure na ka. Perting lami agyo Sprite, bugnaw agyo sa Sprite o sa Coke, di apay mga salad, di apay ice cream, sus lamia niya mais akana pang humay nga bagong luto, perting yung nindota humot kayo. Saman, mukaon ka dili. Oh, di nakaganahan mukaon ay. Oh na. Pero kung andam ka, preparado ka, makaon gina nimo tanan. Nya unsa may babag sa atong pagkaon sa Ginoo, ang atong sala. Kining atong pagsupak-supak sa Ginoo, sama anang pagpuyo-puyo, way mga kasal, civilly married ra, siging tinukhangay, kana di jud ka angayan mo ka o Ginoo kay pertindakuan ang salaa. Muriak man na. Muriak ba? Mamatay na nun imong kalag na, mahilo. Kanang ga same-sex union, babae o babae, murag banag asawa, lalaki o lalaki, murag banag asawa, dagko kay nang salaa. Babag sa na siya. Ana, kanang ga sigig practice ana mga tuo-tuo, daghan kay mga habak, mga orasyon. Siging tuoan ang naang asa ibutang ang bintana, pilay ihap sa hagdan, unsaon pagtuyok, unsa ipamutang nga mga simbolos balay para swerte, kana, nga buangon sa na. Ilingay mong tupad, ing na way babag diha nimo. Ina way babag. Sige, ipakapin sa na to, siging kabit-kabit, kabit-kabit, ana. Ang mga tarong-tarong man tanawon, pero mintin yung kabit. Ana, kana, babag sa na siya. Kana dilisad kabit-kabit, siging sugat-sugat, mga manag-uyab, siging sugat-sugat,
ngadto sa Hagonoyan, ngadto sa Kabulihan, ngadto sa mga payag, sa mga bato, ngadto sa mga sakayang guba, ngadto sa mga lagkaw, kasagingan, kanaas lang unas, mao na siya, babag sa na siya. Sige, ipakapin sa nato, siging dumot-dumot, hangtod karon wa pa gyud magtingganay, tagpila na katuig, wa na gyud tingganay, gabinungulay, nya siging kaog Ginoo, nya gatakom ang babag. Igkakita, nga mata, hait kayo, hait pas espadang duhay suwab. Kana, babag na sana. Kung wagi babag, unsaon man, mo ipikto dayon ang gahom sa Ginoo. Mao na, sa unang pagbasa, gipreparar sila ni Moises. Kinahanglan, preparahan ninyo kining atong himuon karon nga ritual. Kining pag-ihaw og nating baka o kanding. Magbakos mo, sa patoy gipang-instruct, dunay instruction. Muna sa di pa ta mukaos Ginoo ang instruction, mangumpisal. Munang sige tarog pakumpisal. Mag-reconcile, magpasayloay, limpyuhi usa kasing-kasing. Nya iniglimpyo na, andam na, gituma na ang mga patakaran. Unsa may sunod? Ang ritual, ihawa ang kanding o ang karnero, nya ang dugo ihid-hid sa mga pultahan. Nga naman, kay anha diha mutanaw ang anghel sa kamatayon. Igkakita niya nga ang imong pultahan na ay dugo. Unya ang naa sa sulod. Sawan? Naandam, kay gikaon, gituman ang instruction, nagdag sungkod, kay padong na mubiya. Wa mo kabantay, gipabako sila, unya magdag sungkod, magsandalyas, murag padong na gyud mubiya ba? Nya daliag kaon. Unsa man na nga instruction? Kasabot mo na. Wa mo kasabot no? Wa sa ko kasabot. Padong mubiya. Pasabot ang tao di ang andam nga mukaos Ginoo, dili mawili sa iyang balay, di mawili aning kalibutana, andam mubiya. Sige. Pangutanay mong tupad kablita. Ing na okay ra nimo mubiya na karon humas misa. Andam na kang mubiya. Kanang nga attach aning kalibutana, attach sa iyang balay, sa iyang mama, sa iyang papa, sa iyang suod kinabuhi, sa iyang mga kabtangan, dili sana sila andam. Kinahanglan gyud andam ka. Pwede na ka ighumagkaon biya dayon. Pasabot inighuman atong kaon sa Ginoo, kinahanglan willing natang mamatay. Willing na gitang mamatay. Inigkaon nato kamatayon ang sunod. Di na ta mahadlok mamatay. Mao to sila ilang gibuhat. Andam na sila nga inighumagkaon, dalion gyud kaon aron ighumagkaon biya dayon. Muadto na ta sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Manglakaw na ta. Dili kay mukaon ka aron dili ka masakit, mukaon ka aron dili ka mamatay. Attach kay ka ana. Inigkaon nato, pwede na kong mamatay. Ana, ingon lawas ni Kristo, ingon nimo pwede na. Pwede sa tingali ana no? Amin man na no? Amin. Ingon na lawas ni Kristo, pwede na pader. Uli nimo na daghang mga hubog ron, banggaan din ka sa balhabal, buak din imong maingon dayon ka, natuman na. Di ba? Ningo mas Kristo ana, di ba? Kay pag humagkaon nila ni Kristo sa katapusang panihapon, nahibaw na si Kristo nga katapusan na to. So katong katapusan sa nilang panihapon sa mga Hudiyo dito sa Ehipto, kahibaw sa sila nga katapusan na tong panihapon. Di na sila mangaon og usab dito sa Ehipto. Kay dad-o na sila sa yuta nga gisaad. Namiya sila adto gyung gabhiuna.
Si Kristo sad iya sa tong gisubli, dili na karnero kanding ang giihaw, siya na'y giihaw. Dili na dugo sa karnero ang gihidhid sa mga pultahan o mga poste, dugo na ni Kristo. Dili na sad pultahan sa balay ang gihidhiran, kung dili pultahan sa atong kasing-kasing ang atong bakba. Kining bakba, nawa imong bakba. Kakita ka sa imong bakba, bantayanan kay ning bakba. Dali ra ning mopaimpierno, dali ra sa ning mopalangit nato. Pananglitan mo ingon ang pari ngadto sa madre, I love you sister. Makapalangit na, makapaimpierno. Hoy, say makapaimpierno, makapalangit, kay nga naman pulong manas Ginoo, di ba? I love you, nya mutubag sang madre, I love you too. Makapalangit na, makapaimpierno, makapalangit lagi na, kapalangit. Nga no makapaimpierno man, love you good. Kamu ba? Kung sa man day akong isulti o pare, musultis madre, mingon, I hate you sister. Kung sa man na, makapalangit, makapaimpierno. Kung tinuod yun na akong gisulti, gauban yun ang buhat, makapaimpierno yun na. Katong I love you, makapalangit yun to. Kaya unsa may meaning sa love, ako kang panggaon, ako kang atimanon sa paagi, sa pag-atiman sa Ginoo nimo. Mao man ang love, good ka mo, good. Ang love sa inyong unahuna, lust man good. Ang inyong mga utok ba distorted? Nga inig-ingon gani nga I love you, tinukhangay dayon. Asa man ang inyo? I love you gani, pasabot I care your body, I care your soul, the way Christ cares you. Mao na'y tinuod. Ayaw pamakak. Kung ang imong tanaw niya, inigingon nimong I love you, ang imo din tumong tukhangon din nimo siya, ingnang I lost you. I lost you. Ganahan kay kunimo. Giganahan na jud kay kunimo, I lost you. Ana anong imo pa man ang iagi anang word nga love, nga ang love ug ang lust di man na parihas. Da cut-on lagi mo. Pagkat-on sa mo kuanoy kanang differentiation sa meaning sa word ba, dili kay gi-confused na bitaw ninyo, no? O na ako og mo takes ko madre, I love you sister, ang pasabot ana dadon tikas langit. Mga ako madara ba sa kos reaction sa inyong mga naong nganong mutamihid pa mo yun. Nagi-uban mutamihid yun. Too. Lagi na. Nga naman, kay ang sod sa atong kasing-kasing, no? Mga yawanon kayo. Na nagasagol na ang yawa o ang Ginoo. Gihigugma ta mo, ana din ginikanan, gihigugma ta mo mga panuwaya mo, muna latuson tagin mo. Di ko gusto mahimo mo mga yawanon, muna latuson ta mo. Anya ang giyaw-yaw, pulos yawanon. Mamas una ba, latos ang maayo, mga bali ko na kanamakan, kamong mga pistiha mo, kamong animala mo, kamong mga yawa mo. Ana, nya iguman din, habong, kamo diha, lakhilak mo diha. Ako ning gibuhat kay nahigugma ko ninyo. Sige sa kong ingon sa kong nauna, gugma. Sa ako lang una ba, nabagoy gugma nga porti ng labod sa kubuko-buko. Ari sa akong tiil, iniguma na mo glatos, kaming upat ka buklaki, kami kasagaran, kaming tulo, kay ang kamanghura na mo, gamay pa man kayo. Di man tumapil og glatos, magtinandi ay mis among mga labod, naakadihan, so di ako, magkikap-hikap mis mga labod ka na bang, igo ba sa latos ba? Yan mo na igugma? Storyahe. Gikuha na ba? Gi-confuse na ang gugma o ang pagka-possessive. Ang pagka-possessive, kanang pagka-controlling, pagka-domineering, nga musangko sa imong kasuko, di na gugma, garbo na, pride na, anger na.
Ay pangsangil diya nga gikusi nimong dunggan sa imong anak tungod ka nahigugma ka. Wa. Unsa may giingon ni Kristo, pangitaa ang nawala. Nya unsa pagpangita ang nawala, biyae ang 99. Pangitaa ang nawala. Igakita nimos nawa, lubago nimong dunggan. Ingos Kristo, sapnaya. Nya kung nangapiang laki-laki pasabot butangi og kanang support aron di kayo sakit. Nya pasana sa imong abaga. O na imong anak, imong pangitaon, tulo ka buok imong anak, duha buutan, ang usa manuyupay. Imong biyaan ang duha nga nagtuon sa ilang leksyon. Pangitaon to nimong tua sa suyupanan. Ikakita nimo, imo din siyang agbayan. Nya imo dayon siyang ingnon, dong, mingaw kay ko nimo ni ara day ka dinhi. Pila na may nasuyop nimo dong. Yan siya, mga tulo na to katira magisakto lang ginako kay para ni ugma ang to na gini magbuntagay. Anya dong, okay ra ka kag muli tas ato. Ana, muli na nga to. Ana, nga naman, buutan makikang ni dool. Pero giingnaw nimo ni ade ka dinhi panuwaya ka, pistiha ka, animala ka, napakauaw lang ka. Unsa may gusto nimo maghuwat yung kag madakpan ka, maghuwat kag mapatay ka, nya kami na say manubag nimo. Ana, na bantay ka diya, mapatay na hinon kasi mong anakan ng kalakihan. Ang kamatayon nagihisgutan sa unang pagbasa mao ang pagkabanlod nato ngadto sa sala. Ang nagsigig kaog Ginoo og tinuod yung nikaog Ginoo dinhi sa Eucharistia, maayong pagkapreparar ang iyang kaugalingon. Unya andam sad siya nga inig humagkaon mosunod sa kinabuhi sa iyang gikaon. Lisod kayo madutlan og sala, labi na gyud sa sala nga mortal. Mag-anam gina siya kanindot ang iyang kinabuhi. Muna daghan ko dinhig na ilhan sa akong kinabuhi nga kaniadto siging away managtiayon, siging away hapit talang magpinatyanay. Sa dihang ni dool sila nako, akong giingnan pagampo mo sa rosaryo kada adlaw, padimba mo labing minus kausa kana gyong Domingo. Nya diha ihalad ang inyong mga garbo, ang inyong mga kahuyangan. Ana, ila ginang gihaguan, akong nakitaan gihaguan gyud, dili lang kay matag Domingo na musimba, kada adlaw na gyud musimba, kuyog pa gyud silang duha. Ang resulta wa na mag-away. Oh, nganuman nahinginlan ang mga dautan kay way makasustenir nga yawa inigkakita nila sa lawas og dugo ni Kristo nga misud sa imong kinabuhi. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon. Sige na. Sabat na ko ba'y nasugod karon? Kanon na tika. Oh, anak, no? Kaya nga naman, kanang imong tupad, maumana sila ang presensya ni Kristo. Muna karon, kining ato karong buhaton nga paghugas sa tiil sa gipili nato mga apostoles o sa sectoral group, mga representatives, pagpakita ni nga mualagad ta ni Kristo nga naa sa atong isig katao. Ang tinuod nga Kristo karon human atong pagkabanhaw niya mauna ng imong tupad. Kamong mga bana ang Kristo nga inyong angay higugmaon ug kanon dawaton sa inyong kinabuhi ang inyong asawa. Higi kanang nay asawa tupad lingia ing na magkinananay ta. Sige, ana, magdinawatay ta, mag-inusapay ta. Ana, no? Di kay magkinusmuray. Nya, mo na, relasyon na to, ako sad pare, ang Kristo sa akong kinabuhi, kamo nang tanan nga akong mga parishioners, territorial o online. Nya, kamo sang mga parishioners, nako, ang inyo sang Kristo, mausad ako, inyo sa kong alagaran, inyo sa kong kanon, dawaton sa ninyo ang akong mga gipangsulti. Andam ba mong mudawat sa inyong parish priest?
Mopalit ba mo og slot? Maura ginay kalipay sa inyong parish priest. Palita lagi na atong slots, no? SBF DAG o DCHS. Kay kana gyoy makapalangit sa inyong parish priest, makapalipay, naot paunta. Sige, ato na karong himuon ang rito sa paghugas sa mga tiil. Ato na karong tawgon ang atong mga representative sa tibuok katilingban sa simbahan. Una, ang representative sa gipili ni Kristo nga mao ang mga apostoles. Alang ni Apostol Bartolome Dennis Marikit, unya si Mateo Emmanuel Pipito, lingkod ditso. Nya Judas Tadeo Larry Sugarol, alang kang Apostol Juan Domingo Manorinia, alang ni Andres Jaime Pagal, alang ni Felipe Judel de Lima, alang ni Simon Tito Nobal, alang ni Tomas Vladimco Paida, alang ni Pedro Peter Mantuhak, alang ni Santiago Minor Luisito Arcega, alang ni Santiago Mayor Dodong Duha, ug alang ni Judas Iscariote Edmond Ilima. Sa atong sektoral, alang sa mga amahan Bernardo Jacobi, alang sa mga inahan Maria Bohol, alang sa mga farmers Mag-uuma Rosario Ilanan, alang sa atong parish personnel Neri Gakasan, alang sa atong LGU Cap Richard Pendo, alang sa atong businessman Henry Monisit, alang sa atong senior citizens Consolacion Sasing, alang sa mga fraternities Honorable Harold Pipito, alang sa mga vendors Virginia Renoma, alang sa mga teachers Luisa Lauron, alang sa mga drivers Rinante Pipito, alang sa mga youth, mga batanon Shim Oderio.
Mga igsoon, atong hatagag masipang pakpak ang tanan natong apostoles o ang ato mga sectoral group representatives. So, pwede na mo mubalik sa inyong gilingkuran. Salamat kayo. Manindog alang sa pagampo sa katawhan. Mga igsoon, nianang gabi sa wala pa siya patya, si Jesus nakigsalo uban sa iyang mga tinunan. Siya karon nahimo natong pagkaon uban kanato nga nahigugma og naluoy kanato. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan, nga magiyahan unta kita ngadto sa mas dakong pagsabuot sa hingpit nga gugma og pag-alagad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang kanila nga anaa sa pangagamhanan o kanila nga may gahom nga makaangin sa tibuok kalibutan, nga makasabot unta sila mahitungod sa Espiritu sa pagpasakit ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga gitintal, nga malig-on unta sila pinaagi sa panig-ingna ni Kristo, sa pagkamatinud-anon ngadto sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang kanatong tanan nga sakop ni ining maong katilingban, nga kanunay unta kitang magpakita dinhi sa atong kinabuhi sa Eukaristikanhong gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga nangamatay, nga ang sakripisyo sa Eukaristiya, magdala unta nila ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Amahan, nagaduol kami kanimo aron pagpresentar sa among mga gikinahanglan, amo kining gituboy nga mapaubsanon busa dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo ang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi, kaysa matag sa ulog namo sa handumanan nining halad, gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari, nga nagtukod niining sakripisyo nga way katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan, o gitudluan kami niya pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan, aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog, og sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan og mahinlo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo, itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuwa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, o sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol o nga martir, o tanang mga santos nga among isaligan, nga mutabang kanamo pinagi sa ilang makanayang pangaliya nganha kanimo. Itugod amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo kanha sa atong panaghinigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among obispo ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan nga mga pagampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapaunguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan mga among mga higala nga mibiya nining kalibutanan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan, ikaw nga naghahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tulagit ng Amahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, padi pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, nga makagagahom, nakadawat kamig bag-ong kinabuhi gikan sa panihapon nga gihatag kanamo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Mabusog unta kami sa pagkaon nga imong ihatag kanamo dinha sa imong way katapusang gingharian. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios nong kinabuhi, divine life. Ang ato lang buhaton, ato yung kanon ang Ginoo, labing minos kada gyud Domingo, misa. Niya aron maayong pagkakaon, ato yung andamon ang atong kinabuhi. Aron nga dili ta mamatay, inig di ta mahilo or di ta madaot, inig kaon sa Ginoo. Kuhaon gyud ang tanang mga babag, ang mga sala. Salamat sa nitabang nato karon, nipaambit sa Dios nong kinabuhi aron mahimong malampuson ang ato karong misa sa katapusang panihapon sa Ginoo. Ang atong mga ministries nga nag-alagad nato karon, ang atong mga PIMAG, ang atong mga LGU, atong mga barangay officials, barangay tanods, mga kapulisan, ng atong mga BH or mga medics nga nitabang nato sa ato sang Via Cruces kagabi, malampuson kaayo. Salamat kaayo sa nitabang niya. Ang atong mga ministries dinhi sa sulod, Eucharistic lay ministers, ang atong mga ushers and usherettes, love offering assistants, mga sacristans, ang ato dinhing mga
parish personnel, ang atong mga IT, ang atong lectors, salmista, ang atong mga apostoles na siging lakaw, bisitas mga panimalay o pagbindisyon. Bot na ba kayo ni Sod sa ilang kahon, pero magdam sa silang kahon. O sa atong sectoral representations sa ato karong rito sa paghugas sa mga tiil sa apostoles o sa mga katawhan. Ang atong choir, ang atong San Vicente Ferrer Parish Grand Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Mr. Liumar Sr. o Mrs. Raquel Hinabi, Friends and Company. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Karon ighuman sa misa, ato ning dadon ang ato sa altar of repose ang atong Blessed Sacrament. Mag-vigil ta hangtod sa alas 12 sa gabi. Dinhi sa parokya, doon na natay gipang-arrange nga mga vigilers. Nya ato lang i-maintain ang atong kahilom, silence. Wa lang gid tay loud nga kana ganing pag ampo. Way magamit og trumpa, way magkusog ang tingog. Nya naalang tingali tay mga religious meditative music nga atong ipatukar nga hinay lang sad to help us maintain the silence. Ang ato rong silence mao ni ang pagpakigistorya sa Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing, sa atong pagpasalamat niya sa iyang dako kayong gasas kaluwasan o sa ato sang pagsumbong niya sa atong mga kahuyangan o kakulangan o sa tanan natong mga panginahanglan. Muna doon natay personal na pag-encounter sa Ginoo dinhi sa Blessed Sacrament. Okay? Nya ugma magsugod sadta sa atong tiniblas alas 6 sa buntag, gihangyo tamong tanan muanhi mo dinhi wa man tay misa, mao nay atong kalihukan tiniblas. Magampo ta mga usa ka oras or kapin dinhi sa atong sulod simbahan alas 6 sa buntag. Nya naagyapon tay pangumpisal alas 9 sa gabi hangtod sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 12. Ana karon ambot na may pangumpisal. Karon gabi ba? Wala ta? Okay ra mo? Okay. Ni sanong mas padired, ambot kanis Padre Willie, sanong magani. Karon inighuman sa nato dinhi, sugod sa tingali mga kay ni hapon pamunta, basig sugod mga alas 7:30 hangtod sa gabi maglingkod sa midiha mga pari magpakumpisal para sa mga gusto pang mukumpisal karong gabi una. Nya ikahapon gihangyo dit ang tanan sa atong talahorong arsobispo sa Sugbo nga ato sang paminawon ang 7 palabras diha sa atong cathedral nga i-plug in sa lain-lain nga mga platforms sa social media o sa murag CCTN man siguro o sa DYRF. So suwayin na ninyo lang og monitor sa inyong mga cellphones. Magsugod na sa alas 12 sa udto. So sa Cebu Metropolitan Cathedral na live niya na sa social media, YouTube, Facebook, ana. Kuha na lang ninyo. Pangitaa lang. Dali ra ng pangitaon sa Facebook. 7 palabras sa Cebu Metropolitan Cathedral. Nya ini alas 3, mao na sad ang atong paghimo sa atong Veneration of the Cross dinhi sa atong simbahan. Unya inighuman ana ang atong prosesyon sa Santo Entierro ngadto sa atong prosesyonan katong giagian kagabi nya ikuyog nato si Mama Mary, Mater Dolorosa, unya ang ubang mga santos katong ato mga santos sa
para sa Holy Week o sa mga santo sa kapilya. Pwede na to ikuyog ugma sa atong prosesyon, libot dinhi sa atong prosesyonan. Ighumana sa alas 3 nga kanang veneration of the cross. Medyo taas-taas ang atong ritual ugma. Nya ang himuon sa ugma mao ang pagpuasa o abstinensya. I-text ninyo sa inyong mga group chat o sa inyong mga amigo ugma na to, fasting and abstinence. Mo nay requirements. Kinsa may obligadong mag-fasting and abstinence ang nag-edad og 18 hangtod sa 60. Ang 17 paubos optional, ang 60 o 59 day, 60 pataas optional. Og ang mga masakiton optional. Kay mga tiwasono na sila. Sa abstinence, kanang di mo kaog karne, ang tanan obliged. No? Total, di man na makamatay. Tudluin na lang sad ang inyong mga gagmayng bata nga mo abstain anang mga lami, palit anang Jollibee, inom anang mga Coke, o uban pa, i-abstain o sana. Tudluin ba? Hinay-hinay. Nga ato sang imnon, kanilang tubig, kanilang ni ang di kay lami, kay haron, atong i-train ang atong kaugalingon sa pagpugong. Nya kamo sa mga manag-uyab ay sa mo pangaon sa inyong mga kanonon nga makapalami ninyo, no? O sa mga hikaponon nga makapalami, abstain from all pleasures. Pero ang magtiayon, nga wa na sa hikapay, abstain sad mo sa inyong pagkaway hikapay. Pwede sad mo maghinikapay. Kay wa na man sa ginay lami, no? Pero pilian lang ba ang way lami? Haron bitaw pag-train nato nga mudawat ta sa dili lami nga kinabuhi apan gikinahanglan alang sa kaluwasan. Nay atong buhaton ugma. Nya inig alas 11 sa gabi mahuman ang atong prosesyon. Ikalas 11 sa gabi naay mubo nga motorcade sa Mater Dolorosa. Ana mo kuan nga to mo tuyok sakay sa atong kuan mga sakyanan atong ituyok mo sukwahi siya ba ariban pa doong atong kuano atong prosesyon ana balik dinhi siya ana sa siya ngadto ana ang kuan ana ang gamay ana nga traditional nga purpose mura kunog si Mama Mary nagpaso-paso sa giagian sa iyang anak. Iyang gisubay-subay ang giagian siyang anak padulong ngadto sa kamatayon sa cross. Kay wa naman gilubong namang iyang anak. Iya lang gisubay-subay ba? Ana. Ang mukuyog og subay malangit. Ana. Okay? Sige. Magtapos na ta. Palihog, mangluhod.
O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. O sacrament most holy, O sacrament divine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of your womb, Jesus. O sacrament most holy, O sacrament divine. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit,